Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan, kumusta? Adlaw dai karong Martes no, it's 16 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din no, ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenny Cabidad. Og sa dili pa din no, shout out di ko no kang Nichelis Modit. Salamat kayo idol no. Nichelis Modit o kang James Savero. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo no. Og sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenny Cabidad. Part 6 na ta no mga ka-followers no, part 6 na ta. Pobreng dato. Kini ay. Ay, oy, wala na nagpa-picture siya sa musoleo. Oo. Ang akong gustong mailhan kap, kung kinsa ang nagpicture niya. Oh, Muna kap, tutokig mayo. Basin, mahinumdum ka. ay, Kuyawan ko na. Kapitan, nakahinumdum ka ng maong picture? kuan, murag. Murag, tinuod ka, Kapitan? Sulti hitawon mi, Kap. Kinsa man ang nagkuha ng maong picture? Wa ko mahibaw. Ikaw man gyud nakailag maayon ni Lolo tungod sa iyang pagkasipulturero, Kap. Wa kay na ilhan nga suod sa lolo ni Johnny nga posibleng mag-uban-uban niya sementeryo, Kap. May magkakauban siyang mga sepulturero sa una. Basin usa nila ang pipicture sa imong apuan. Pwede mailhan sila, Kap? May listahan ko sa ilang mga nga gipuyan. Pero, mura manog. Usa na lang ang nahibiling buhi nila. Ikaduha si Lulo. Ha? Pabuta ko diya. May tawgan lang ko. Grabe, bisag tuon nas unahan. Mangurat gihapon. Bay, Jenny. Mura lagi og nakurat si Kapitan nga nakakita sa pictures imong lulo. Permible siya makurat. Oo, bitaw, no? Pero, lahi ang ipagkakurat kanina, no? Bitaw? Ay, kisa gyud ka ang kauban ni Lolo Pilo ni mo ining gikayuna, no? Naramba. Narampayag di dyan eh. Naramba ito. Pero, diba? Murag mingaw, no? Wa tingali ang ungo nga dyan ni diha. Kasi ito as menteryo. Dali. Atong dulo niya payag. Sige. Uy! Saan ka? Hindi andam na yung mga armas. May nang andam kundaan. Kaya di nagyud ko magpabunog di dyan eh. Abi na kog siya ang nabunog ni mo. Ikaw di nabunog? Sa una ba, dili karon. Sa unang panahon nga bata kami. Mau ba? Dali na. Kabag yung kagdagan karon dyan ba? Ay, paubos na. Wa pa tayo kontra. Unsa man ka, oy. Boss. Kap, Niyan na ang listahan sa kaubang sepulturero ni Papa mo. Kanang naitsik, buhi na naitsik. Tuwa na sa bukid. ha? Tuwa na sa bukid. Nagpabukid siya? Tago tingali dito. Nganong nagtago niya sa bukid, Kap? Di panahon. Nga nagsunod-sunod o kamatay ang mga sepulturero. Anang atong menteryo. Pulos aksidente. Ha? Uy, kakuyaw gud. Sila gitripan, Kap? Og duha na lang silang buhi. Karon, usa na lang yun.
Kana na lang si Berting Ruiz. Berting Ruiz. Kap, kanang unsa mo gid ang sakit ni Lolo Pilo? May dinunggaban man ang imong lolo. Na ospital siya. Pero pagawas sa ospital, naluya na. Unsa? Kinsa man ang nagdunggab niya, Kap? Wasap siya mahibaw. Kay diha siya sa daghang tao giduslak. Og paglingi pa niya, nagkaguliyang na ang mga tao. Kay misidlit na ang iyang dugo. Wa man sila musulti na ko ana si Tia Alicia, Kap. Miingon naman sila nga nasakit si Lolo. Mao gani nga magsige ni ubo-ubo. Lapit sa baga ang samad sa imong lolo. Pero mura magnaayo na ni. Pero kalit nang siyang nasakit og balik. Ngano lagi wa ko nila tao kapag kasakit ini. Ang imong iyaan ragyod. Ang magkatubagan na dyan eh. Paratan magkakap, no? Abay, nananglistahan sa tanang sepulturi, Rubay. Sige, Kapitan. Salamat sa kasayuran, ha? Pero, muhangyo lang ko, Kap. Tabangi ko nga, makitaan tao ng patay lawas ni Lolo Pilo nga. Gihabwa sa iyong lungon. Kuhato na ko. Kutob sa kong mahimo. Nga, katabangan ko kamo, Johnny. Salamat, Kap. Salamat. Abay, Bibi. Dali na. Tintam kasod sa payag. Di kita makasod. Oo. Di ka daduham ligmayo sa ungo. Ato na gupon. Ayaw. Kalma lang gud. Dili nato ipaagi sa pugoso nga paagi ang pagsud sa payag ni Johnny. Unya di ta makasud. Ay, utok ang gamitin. Kat squirrel. Usa? Unya, kuhaa ang trang picture nga makita mo sa sod sa payag. Oo, boss. Sige, liyok yun. Oo. Doon na gini ay mga tinaguan kinis Johnny. Busa. Kinahanglan nga ako kining mahibawan. Nakang imong iyaan ron, bay? Niyang iya sandal, abay. Buti pa sabot nga. Naa siya sa sud. Abti ka na magmata, ay. Ay, oy, Johnny. Ay nga dong di aman mo. Tiya, di lang ko niyo pasudlon. Dili. Ungo ra ba ka? Inosod ni mo, tiya, oy. Mura man nung tawag di paryente. Anilang tas gawas magsulti. Kay basin ninyag magbilin kag kahom sa ungo sa sod. Sige, good. Anin lang ko tas gawas mong sulti. Ay usama na pakigsultihan ni mo na ako. Bahay ni sa sakit ni Lolo Pilo, tiya. Unsa man ang bahin sa sakit ni Papa. Nganong wa mo ka musulti nga na ospital de siya kay nadunggaban. Oh, diin man ka nahibaw, ana. Ang kapitan ang nagsulti nako. Gisultihan naman ka akas kapitan. Ay wala kay problema. Nahibaw naman ka. Dili ka na angay nga magsusi pa bahin ini nako. Ang ako lang gustong mahibawan, tiya. Kung unsay imong duda sa pagdunggab ni Lolo Pilo. Nganong gidunggaban siya? Ug nganong gipang patay man ang kauban niya mga sepulturero? Uy, Johnny. Digid ko makatubagan ng imong mga pangutana. Kay wa ko din sa pagkahitabo, ana. Tagsara ko mo anhi. Mo nga dili ko updated sa balita. Mau ba siya? Unya, wadi ka mangusog nga mailan ang midunggab ni Lolo Pilo. Ay nga no, good taong wa nga ako man ang amahan. Pero wa gyoy nakatudlo kung kinsa ang midunggab. Kay diha sa daghang tao sa pista si Papa gidunggab. Mau ba? Kung natubag na nako ang imong pangutana, makalakaw na mo. Last na lang ganito, tiya. Mulakaw na gid may. Unsa pa man na. Tiya, kung sabay nga sa kong inahan. Amput. Wa ko kay pao. Kay wa ko din sa dihang nagminyo si Papa ni Moromolo. Og wa ko'y interes nga mahibaw.
Kay si Remulo, ang paborito ni Papa kay lalaki na. Mao ba? Mao day nga init ang imong buot na ko, tiya. Oh, Okay. unsay okay. Mao na akong tuyo, tiya. Sige. Musibat na mi. Babuts. Giukay pagid sa tonto ang kagahapon. Makalagot. Ano may pictures today mo, man? Oh, kana ba na picture frame sa kinanaan nga budbud sa bungbong ang picture din sa payak? Puso! Gawa sa diya, pagdali! Oh, uy, padalian ko. Sige, gawa sa diya! Ha? Layap ng squirrel! Kay niya na sila! Dali! Kinala makalaya ko squirrel. Oh, ah! Ah! Di pa adala sa autos bus dindo. Mo ang pagdala ko. Oh, oops! Ah! Nasangit akong karsones. Tabang, boss! Boss! Gibiyaan ko, boss dindo. Naala, taga ka akong armas. Kinang namatangtang ko ning akong nabitayan. Go! Naunsa mo ka na, Fran? Gibangkong na ni kinabuhi. Naabtan ako dyan Hoy, Puldo, doon sa kadas kural. Gano'n ko tang hay-hay mo ka diha. Kuan, nagpalupad kong tabanog. Uy, yawa ko ni mo, nagpalupad og tabano ko. Niyam ka kasamo. Magbuote ka kung ganahan kong magpalupad og tabanog din Wa mo ko magbuot. Nahibong lang ko. Hala, usam nang nasiyuta. Uy, pistola ba na? Patay. Daku, arabag priso kung masakpan kang magdag-armas. Bitaw. Pistola? Uy, naade pistola di ha? Di din ni imong pistola ka? Hindi na ako pistola eh. Mau ba? Ambi ko, no? Ay, naghilapti. Ha? Ano hindi manilaptan? Nga, gibiyaan mis tagiya din eh. Bitaw, unya, ang makakita, mao na ginay makaangkon. Ako nakakita, ana. Lo, ikaw din nakakita ka nga. Naam ka diha. Aray, Naam ka sa ibabaw sa kural. Mao gyud. sakit sa kusampot. Hala, kaluoy sa kong kural, oy. Mabali nam nahapit gaw. Tabangi ko eh. Mapatabang di ka? Aray, mitusok na nga et nga lambre sa kusampot. Hala, dali, baby Mick. Ato ng tabangan ang huwag gagaw. Pila may bayad ani bay? Magpabayad mo sa inyong pagtabang na ko. Oo. Natural nga magpabayad, Migaw, kay di man ka makalingkawas diha kung di ka na mo tabangan. Sige, di na lang may magpabayad. Ni ano bitaw may armas? Aray ka sakit. Tabang? Ala, sakit na kayo. Sige na, abay, tabangan na yun na to. Nanabit na tayo armas, no? Gigi. Sige, bay, go. Sige, dali. Ay, Tunog sa kong abaga, dali. ayaw na. Ako unang isuksok sa kong hawak ning armas ha, kadiyot. Aray, binutag yun sa kusampot. Sige. Ato na ni siyang isa, abay. Sige. Oo. Tunog sa kong abaga, ha? Tunog. Dana. Uy! Ayaw ka mo, dihagaw na unsa man ka. Aray. Wala. Bay, Puldo! Bay! Wagit ka may bawkin sa itagyan ng armas, bay! Wala, Mikmik. Nabuhong alas agaw, Puldo. Aray, kasakit sa kusampot. Aray. Salamat. Gibalikan ko di bus dindo. Dali! Sakyan niyo, dali! Oo. Aray, bus.
Salamat kayo kung gibalikan, boss. Dili mahimo nga makit-an ko nila ni Johnny nga naa sa duol sa ilang payag. Aray, boss, dada ko sa ospital. Ha? Natusok ako sampot sa kural pag-ambag na ko. Oh, nasablay ko. Uy! Doon ay misod din. Klaro na lang, bay. Nga si Gaupoldo ang misod. Nga naman magsig man siya balik-balik din, bay. Kuya, ba kay... Duna na siya'y armas. Bitaw, wa pa mo angkon nga iya ning armas. Da, ako na yun eh. Mas angayan masab kong mag-armas, di ba? Ay, di na ni maayo na. Uy, naunsa man ang kaba ni Lolo ni mo, bay? May gipangita si Gaupoldo din ispayag. Kay, abli man ang kaban. Klaro gid kay ang pattern, bay. May giukay siya. Doon na siya gustong kuhaon. Ako na ning ukayo ng kaban. Kung unsa iyang nakuha din. Tiya. Pasudla ko, tiya. Aray. Uy, naunsa mang kapulto. Nga nung nagtakiang ka man. Ang akong sampo, tiya, nasamad. Ay nga nung nasamad man na, ha? Nasangit ko sa koral sa payag ni Johnny. Oh, unsa? Ay nga nung nasangit man sad ka dito. Niambak ko pero naangang ako pag-ambak. Mga naabta, nanood ko nila ni Johnny o ni Mikmik. Ay nga nung miambak man sad ka sa koral. Gipakawat ni Boss Dindo na ko ang tanang pictures nga naa sa payag. Unsa? Unsa man nga pictures? Pictures ni Lolo Pilo sa Musolio. Unsa? Unsa man, abay? Doon ay nawa sa kaba ni Lolo ni mo, Pilo? Wa man na bay. Wa? Oh. Pero, klaro kayong nga giukay niyang kaban ni Lolo. Kay nabungkag mo ng mga papel. Huwag ginawa, bisan kamay. Wa man. Ay. Sa sunod, ako na gining kandaduhan ng kaban ni Lolo eh. Bitaw. Pero, imposible nga musa ka si Gaupoldo din, hingawa si Tuyok. Unya, may dabag siyang armas. Pero ang yabag, wa na hinon niya ako na nga iya ning armas. May armas na hinon ko, abay. Abay, sure ka nga ganahan ka ng armas? Oo, ganahan lagi ko ini. Ako'y dain ha. Pero, uy, inuma yung dadon eh. Ikaw rin nag-ingon nga mapriso taan na. Oh, sige. Ato na lang ning kadaduhan diya sa imuhang kaban. Usa, nadisgrasya si Puldo. Nagasugat mo og enkwentro. Awa pa, ay wa. Doon na ako gipakawat ni Puldo sa payag ni Johnny Altroso. Pero, sangit sa skural. Unsa may imong gipakawat, ha? Ang ubang mga picture sa puha ni Johnny sa Musolio. Unsa? Oo. Tinuod ka, Dindo? Ganahan sa kang makagunit sa mga pictures kauban sa picture ni Doña Cleofe Alquera? Pero, palpak ang pagsaka ni Puldo. Wa siya nakitaan, bisang usan lang ka-picture rito. Buot ni pasabuta. Ngawa ni sa payag. Posible sab nga gidana ni Johnny si ang lakaw. Posible sab. Unya, hain karon si Puldo. Tuwa sila. Adto sa magpaalim sang samad. Samad sa sampot. Nabusog ra ka, bay? Busog naman na ba eh. Nga nag-imo manasab ng gikatag sa lamisa ang mga pictures. Ako lang kita na ugmayo ang mga dagway ning Musolio o si Lolo Pilo. Ganahan lang umutotok ni Lolo ba? Abay, Johnny, kung ako'y pasultiyo ni mo, no? Doon na kinida kang gitaguan ng imong lolo. Bitaw. Dagka lagi kong mga pangutan na nga.
wa pagitubag. Usa man ang mga pangutana, ha? Kung kinsa ang kudakir ni Lolo. Nganong gibinlan ko ni Lolo o siminto nga gihimo niyang Julin. Bitaw no? Og niya pa abay. Kisay nagkawat sa patayng lawas sa imong lolo, Pilo. Kinsay mipatay sa batang lalaki ug mikuha siyang kasing-kasing. Kinsa sab ang mianam og patay sa unang mga sepulturero aning inyong minteryo. Ug nganong gipatay man sila? Og unsay ngan sa imong inahan. Gusto ka, bay? Kinsa man gid ang akong inahan? Nganong nasuko man si Lolo Pilo niya? Unsa may iyang sa akong apuhan? Sa imo ding birth certificate abay. Ay, late man ko nung girehistro, abay. O may ngan sa mama. Wala no? Pangutana kong lolo. Suko, sab. Ambot eh. Mao ba? Abay, gusto ko mo focus ini mga retrato sa musolio. Nga naas lolo. Doon na gid siya buti pasabot ini. Kana, maraganahan ko ana abay. Taksa-taksaon tani ha. Unahon taning akin eh. Eskolastika Amador. Sige. Mao ni ang musolio nga wa na matiman. Daghan nagsagbot. Aw. Mo nay atong atimanon. Sige, dadaan tani guna. Anhin sa kasminteryo ganahan nga magpundo. Oh, salamat sa pag-drop, ha? Ayaw pagpagabi din niya. Nga naman, mahadlo ka nga ungoon ko? Nahibaw ka na gyud nga si Johnny ang nakadawat sa pagkaungo sa iyang apuhan. Di mayo nga, mukumpiyansa ka niya. Ay, kabala ka. Na ako'y panagang sa ungo. Unsa man? Ahos! Unsa? Nagdakag ahos? Oo. Ako na nagtupuan og ahos si Johnny kung maungo na na siya. Di ba ka ng ahos high blood na? Pwede na sa ungo di eh. Mo, Mada ka nag-ahos. madalag yun na. Iya, tira. Nyaon sa man. Balikon ka din eh. Ayaw na. Ako ni mangitag paagi nga makauli. O, sige. Pag-amping na sementeryo, ha? Okay, bye! Ahos. Sa ungo sa din, ha? Ha, wala yun. Dili, pag ko makadiskarte ni Milchi, da. Nalingaw naman siya ni sementeryo hinoon. Sige, panguhag picture. Naunsa naman taon ning musiliyo ha, uy. Kataya naman nagmaayog sagbot. Mao na atong hinlungan og maayo, abay. Usa ram day nalubong din he. Nganong kang wanam ni atiman na, no? Aw. Nangamatay na sa tingaling mga tagtungod ini. Sige. Ato ining sugdan og limpyo. Nasuok man sa dining maong musiliyo eh. Ano yung gibuhat diha? Uy! Ma'am! Nialagi ka! Oh, kay ganahan mo ko din sa sementeryo manguha og picture para akong ipuno sa imong story. Ganahan yung ka nga musamot ko kasikat nga ungo, no? Oh, laliman ka? Ikaw pang unang ungo ang ganahan tayo magpa-interview. Ako'y mupili sa akong naong nga imong i-post unya, mama, ha? Oh, sige, sure. Ano yung gibuhat? Nang limpyos musiliyo ko pa. Kang kinsa man mo sa Leo? Oh, usa ka nitsura man di ang suot ining maong mo sa Leo? Eskolastika Amador. Uy, kakaraan magpangan anak niya, uy. Ay, kuhaan ta mong picture nga ng limpyo, ha? Para doon ako ikapuno sa akong story ni mo, Johnny. Butangan din ako caption. Ang kugihang sepulturero. Ikaw, bahala ka na. Abay, Mingping. Ikaw na sa tubangan sa musuliyo, ha? Ako dire sa luyo. Sige, abay. Ma'am, kuha isag kong nangguna, uy. Ako may assistant ni Abay Johnny. And, okay. Ang anong tumboy man ka? Ikaw
Doon sa ka ni Johnny. Iya kong alalay. Gwapa ra ba ka? Ano nagtumboy man ka? Aha? Tanglaw gawa. Gwapo ko, ma'am. Hindi ko gwapa. Gwapa ka, oy. Babae, mangyud ka. Kahara na ako ang babae, pero laki ko. Ibog mo ko ni mo. Pag sure, oy. Gani. Gwapa ang ka. Ibog ko ni mo. Ew. Di mo ko ganahag tomboy. Ganahan kong lalaki. Ah, laaya. Pagani ko makadiskartig maayo, busted naman. Ah, Maayo ng prangka. Betaw, uy, hindi ko ganahag tomboy. Babae man gihapon ka good, bisan unsaon. nahuna ra na ni mo, ma'am, oy. Pero, may na lang. Nahibaw ka nga, ibog ko ni mo. Basan pa di ay. Kapaka, gano'n mo, ma'am, eh. Samot ra ba imong kagwapa kung katawa ka? Saba ka diha, uy. Makalingaw lagi kang ikasulti, no? Okay, ibog mo ko ni mo. Unsa mo, Milchi? Sige, magkatawa. Mura magigil kan. Giunsa ka na siyang abay mikmik. Nana. Hawa na gidang doyo sa musuliyo ining Scholastic Amador. Uy. Ba? Unsa man nagikulit sa luyo sa simento? RIP sa likod. RIP sa likod. RIP sa likod. Unsa man ni? Mong man yung gisuot ni Lolo sa tabon sa iyang kaban? Ako ni susimuli. Siyaw man ka, oy. Bye, Mikmik. Padayo na ka diya, ha? Gabay! Kay lakaw sa ko. Asa mo ka? Nakikuhan sa bahay. Balik ra ko na yun. Dadaan na kang tubig. Asa mo to siya nga, nagdali-dali man. Magkuha to siya tubig. Pero, mura man lagi excited siya. Pito, no? Pasig mag-CR? Husto sad. Boss, niya de ka. Ni nagsusi lang ko kung makatrabaho na ba ka? Nanguta na mas papa. Oh, makatrabaho na ko, boss. Nakapahuway naman ko. Mayo noon. Pero, boss, Unsa man? na ako'y problema. Unsa man? Sige. Sulti na yun. Ayaw kong pakulba, igod. Akong armas, boss ba? Tuan nila ni Johnny o sa tumboy. May no. Unsa? Ngayon ko man nila. Unsa pa kahit mo, Boss, kuan man good, boss. Nasangit pagod ko sa koral. O sa mapagkaunsa nga nahog ba ng akong armas? Pita! Pag-abot nila, wa man sab na ko ang kuna. Wow, tuan nila. Pagkayabag gini mo utok ko eh. Kamahal na ba itong armasa? Ayaw na kabalaka, boss. Kaya ako ni kawaton. Ay, kabalaka. Kinahanglan makuha ginong balik, ha? Eh kung mahibaw sa papa nga, imo ning giwagdang, aw na. Patay niyo kaniya. Ayaw lang pa ko ipapatay, boss. Aw di ka, papatay mo, papakas trabaho, tundo. Ayaw lang una ning isulti ni papa ni Moy. Mangita na ko paagi nga ako ni makuha balik. Paninguha agad, ha? Og sa sunod, ayaw na din pagtanga. Yes, boss. Mayo kay dili kayo sagbot ning luyo sa musuliyo ni ining Manolo Berdin. Tanaw na kung luyo ini, be. Unsa mo kay buti pa sa buti ni? Lo. Naagi po'y nasuwat nga. RIP sa likod. Kining musuliyo ining Manolo Berdin. Klaro na kayo. Si Lulong nasuwat ining RIP sa likod. Kay mao man yang gikulit sa tabon sa ikaban. Unsa mo kay but ipasabot ni Lulo ining
RIP sa likod. Doon na ginimensahe ang gisuwat ni Lolo din. Doon na gid. Abay, Ay, bay, Big. Oh, ay naman si Milche. out na. Akong gibiyaan eh, kay samo kayo eh. Ha? Sige pa cute eh. Pero di mo sugot. Di mo sagot? Nguyab ka niya? Isulti lang kong ibo ko niya. How? Mau ba? Nasaan ka? Ganun muram kag ng luspad. Abay, Big. Doon ako yung nadiskubrihan. Pero, di gani na to isaba. Di ba naman ka na ako, abay. Ang imong sekreto, ako man sa na sekreto. Unsa man na? Tanawa, basahan ang gikulit sa luyo ining musuliyo ni Manolo Verdin. RIP sa likod? Oh, o sa'yo may kasultihan na? Nakabusan mo ko na, bay? Tumpak! Nakabasa na kaana sa kaban ni Lulo. Di ba? How cute? Kung mauna, imong lulong nagsuwat anak diha. Oh, siya gud, pailain. Dali, atong susiho ng ubang mga musuliyo nga gipapictura ni Lulo. Yan ito sa inyong bahay, boss. Oh, niyatas bay. Ayaw pagpaila, ha? Nga doon na kay problema sa mpot, ha? Itong papa, ha? Oo, boss. Okay. Hindi ko paila. Oh. Papa eh, na. Nasa garden. Payo, kaya na balik ka na, Poldo. Gikuha ginako siya pa. May bisita karong gabi. Kinailan na mong duha kinunay sa kong loyo. Naanong lagi daghang tao din, eh. Mao ka na ang gimong mga kaubang bantay din sa bahay, Poldo. Oh. Hoy. Kinahanglan nga maanad na gid ha, Poldo. Oh. Nakidnap na ang akong amahan ug kausa. Mga kinahanglan nga dunay makabantay niya. Mau ba? Dili na kakumpiyasahan ang panahon karon. Naggalang buwan din, no? Atagin na sa ilang uniforme ang atong mga tao. Mag-uniform, eh. Abay, Jenny, ngano ka gibuhat man ning lolo ni mo, no? Bitaw, ang tanang musuliyo diin nagpa-picture siya. Pulos doon na yung mga suwat sa likod nga RIP sa likod. Ado na ginibot ipasabot, abay. Kang labara so uuwi niya bay. Dili nila badbay. Tanghaga ni nga gusto sa imong lolo nga imong sulbaron. Unsa? Waka kabantay. Ikaw gyud ang gibinlan ni lolo sa iyang payag o sa iyang trabaho din sa minteryo. Naara sila si Johnny ug Mikmik sa Reyes Mausoleo. Unsa mo kanilang gitan-aw diha? Magpaduol ko gamay. Anhil ako sa luyo sa Netso para dili sila makabantay na akong aniniid nila. Bay, ato ning karuhon. May pa bay. Mamaulit na. Oh, mamauli na sila? Sige. Mo pag nila lamang maglimpyo ang karaang Mausoleo. Anya, mamauli na sila? Dali na bay. Dali. Ato ning ilatag ang mga picture sa lamisa. Sige, bay. Nia ang picture sa Mausoleo ni Cleofe Alquera. Manolo Verdin. Escolastica Amador. Og Marcela Buenaber. Kumpleto ng upat ka picture. Ang pangutana, ngano magyud nga nagpa-picture man si Lulo sa ilang musuliyo? Kinahanglang matubag na gyud ng maong pangutana. Paminaw na ko, bay, no? Magpabili ng maong mga pangutana, bay. Nga wa gyud tubag. Kay dugay naman tang sige ko na una, ana. Wa pa man gyud tubag. Mayo tingali abay nga
ato ning subayon kung kinsa o unsa gyud sila. Ato Okay. ning tagsa-tagsaon. Sige, bay. Ug magsugod ta ni Doña Cleofe Alquera. Siya ang labing dato din hingapita sa unang panahon. Mao ni gisulti ni Melchi. Ni anak ko sa dool sa koral sa lampayag ni Johnny. Unaho na to sa pagtuon kini si Dunya Cleofe Alquera. Sige, bay. Ato siya unahon. Siya ang labing dato ining dapita sa unang panahon. Gitunan nila mga pictures ka ni Johnny. Nga. Ako sa lambityohan, pi. Dili siya tantong hambog. Ngano nakasulti mo ka na bay? At ang awar, good sad, bay. Iya yung gibutang sa iyahang dughan ang wani ang kamot na may singsing. Dakong bato. Red. Oh, no klaro sa gina nimo no. At tinaw pa man sa kong mata, bay. May hanap ang naong ining Doña Cleofe, pero ang kamot, klaro kayang singsing. Uy, lo. Mura man na siya tambalan anang iyang singsing. Oh, basig man nanambal na siya sa una. Mong na Doña na, bay. Mahala ka ng iyang bato no. Kada kay hindi panghambog sa picture, mahal yun no. Mahal yun. Ah, sige. Arita sa usa. Kini si Marcela Benaber. Wow! Pay tatawa, bay! Angon sa? Ganun niya siyang liog. Aman. Oh. Uy, murong na kwintas. Nasaliptan lang gamay sa sagbot. Kwintas yun, bay. Ada ko og bitoy, Blue ang pendant, bay, ay. Dili gapo na bugira. Mawa niyo, bay. Ayaw na sila sa waya. Uy, patay naman na sila. Klaro masad kayo nga nang hambog sila silang mga alahas, bay. Aw ka na, kay mao na ilang gibutang nga picture sa ditso. Paborito gina nga picture sa namatay. Korek ka dyan, abay. Sige, kanan isang usa. Si Scholastica Amador. Tunya kon sa ginignaong da. Bunga mo siya, gipanghambog nga alahas, bay? Oh, di na siya tantong hambog. Kipang taguan at tingali niyang iyang alahas, abay. Pero, mura siya doon naggikumkum sa picture, no? Wati nga naman kapag hingokos magpa-picture niya, bay. Ha? Manggikumkum ang iyang kamot. O niya, sige, aritas katapos ang picture, bay. Sa nag-inusarang lalaki. Tuo, no? Siya ray lalaki nga ipapictura ni Lolo Pilo. Simple naman na siya. Pero, Mura lang siya o nagpa-picture sa paborito niyang painting. Kupa. uy, iya tingali ng pinintal. Mao nga nang hambog siya. Posible. Unya, sa may naan ang upat ka picture, nga nang espesyal man ni Lolo ni mo ning upat ka musuleyo. Gusto ka? Di mo pa picture si Lolo ining upat ka musuliyo. Kung di pa ni importante. Gitunan nila ang upat ka picture sa mausoleo. Naibaw na ko. Unsa makayhubad Unsa sa man? tumboy? Unsa man ang nasimuna-una bay? Best friend sa imong Lolo, kining upat ka patay. Basin. Ubiya na ko din eh. Kitingalik masakpan ko nila. May rason sa kabay. Ano, yun? Di man mahitabong magpa-picture among Lolo ang musuleyo kung wa pinibili niya. Mausab. Mayo tingali nga, abuaon ako ang tanang butang ni Lolo sa kaban. May pa. Basig na ay clue diha. Unsam ning nias kaban ni Lolo eh. Pulos mo ni papel. Ay mga resibo. Ngay mapa sa minteryo. Unsa man ang itom nga panapton sa ilam, abay? Kung pa ko magabot og kay nila. Abuaon taning tarong bi. Kining tanang suod sa kaban ni Lolo.
Unsa man na? Unsa man ni? Muram ni costume ni Dracula. Hala, no? Mahilig sabdang imong apuhan nga moapila ng Halloween party, abay? Tingali kay ungod siya. Pa, uy. Usa man ang puti nga panapton, abay? Mao ni ang gipakumkum ni Lolo Pilon ako. Katong iyang giwara-wara pagkamatay niya? Mao na? Mao ni. Uy, kay kainomtom na ko. Kalibog ni Lolo eh. Ano kung iyam kung gibinan og simento nga murag Julie? Ate ka na, abay, oy. Aron doon na gyud siya ikabili ni mo ba? Wa pa mo gyud ka maka-feel diha nga, kaungo na ka. What bitaw ko? Wa pa man bay? Ay, noon. Kay basig ako niya imong unahog balbal ba? Pero abay, kuan ba? Importante sa tingali ni Lolo ning batuha, no? Oo. Mga taguin na lang abay. Kay remembrance na ninyo ni Lolo nimo. Oo. Uy, Agoy. Milusot sa lungag ang Julin. Nahagbong sa silong abay. bangkong na. Natagak pag silaw. Paliw ko gap ni kanang mga butang ni Lolo, baby. Akong kuwaon sa Julin. Sige bay, ako raan eh. Ay. Yawa sa utok ni apuhang abay Chani eh. Namatay man nga wa magbili ng instructions. Hilik pagyup kulit-kulit. RIP sa likod. Doon na gini siya ipasabot aning RIP sa likod. Napagila ang gikulit nga. Bahanti, human sa kamatayon. Sakay buti pasabot aning bahandi, human sa kamatayon, no? Oh. Ay. Lalo. Noon sa manis abay Johnny nga nanakop naman hinunig manok. Ay! Ay, bangkong na. Kanang imo man ang gikuha manuka ka? Imo man ang gitangag ang bato ni Lolo? Ambina. Maihaw tagid ka kung di na nimo iuli na kung bato ni Lolo. Ambina! Uy! Nasaan mo kaya silong? Abay! Ang bato ni Lolo! Gitangang sa sunoy! Dili buhian! Uy! Nagtuot tingali na siya sa liso na. Na, patay ka na kung sunuya ka ba? Sa agla ba ka? Adto ka magtingkagol sa mong kaldero ba? Amin ang bato ni Lolo! Abay, dami mo daga, nagsamot. Wa bitaw! Ay, noy, sunoy. Biyain na ng bato. Sigihan man ni mong tuhak, oy! Hoy, amin ang bato ba? Tabasakan ka, manuka ka! O saan tay? Imo ibawi ang Julie? Abay, Toray! Nabuhian sa kanahang sunoy! Niara! Lupad lagi kang kanahana ka! Imo tatong gidako para natong matuwa bay. Misto to'y dagay eh. Og, ako itong dakpa na bay. Tidungang Bisaya agad ang atong sudan niya. May na lang, nabuhian sa sunoy ang bato si mong lolo. Nahadlok tingali. Kay, ungo mo na ako Lolo. Gisigihan o bagtuhak ang bato. Hala. Hala. Noon sa ka? Abay, ang samaning bato ni Lolo. Hawa, natipak man eh. Hala, tuod mo. Natipak man na. Bay, Mikmik. Bay. Gusto ka bay? Abay, tanawa ang bato ni Lolo nga natipak. Gusto mo nang murag sinaw sa ilaw? Bay, mura man og dunay giputos ining simintong lingit. Wala bitaw pay. Bay. Tiwasi ko na nagtipak, baby. Aron ato makita kung unsay nas ilaw. Wala, gikulbaan mo ko. Wa man gani ka kulbais pagdawat nimo ana nga nagtuo kang bato nas pagkaungos imong lulo. Karon na hinon ka kulbaan nga natipak na. Bitaw. Sige. Ato ning tiwason og tipak. Dugdog ko na natong hinay. Dala bato oh. Dukduk ka ng hinay oh. Bibi.
Hala, Ha? Buak! nabuak. May mikmik. Mura mag sing-sing ang giputos. Hala, sing-sing gina, bay. Buko na lagi na ito ang tanan, bay. Oh, Hala, bay. oh, Awa, sing-sing cute. sing-sing doon eh. May bato siya nga pula. Bay. Bay. Dali, bay. Ali. Manakatas-taas, dali. Ha? Nga naman. Basta, dali na. Ato nang itandi sa sing-sing sa picture ni Cleophie Alquera. Oh, ha? Nara, ni ara ang picture ni Cleophie Alquera. Iplasta, bay. Iplasta rag maayo. Oh, nana gani. Oh, nana. Plaster na. Sige na. Ibutang na diri ka ng sing-sing ni lolo ni mo. Bay, mikmik. Bay, maugit ning sing-sing sa picture ng Cleophie Alquera. Tanawang porma. Pero, nga nung naam ning lulo. Ug iya pa yung giputos og siminto. Paminaw na ko, bay. Gusto siya nga ikaw makasunod, anak. Ay, parehas tingali na yan ang gisulob ng patay, bay. Uy, Oh, paminaw ko, bay. Maugit na ang sing-sing ng Cleophie. kung maon eh. Nga nung laging niam ning lulo. Ba't lang? Ang imurag yung luloy makatubag, anak, bay. Hmm? Saan lagi niya pagtubag, patay naman siya. Oh, bita no? Kung niya gikawat, wag hindi niya lawas. Katagkan ba sa tanghaga ng imong apuhan, abay dyan eh? Bay, may naunang-naan ko. Ano sa man? Atong pangutano ng kapitan kung nakailab ba siya ining Cleophie Alquera. Kay, wa na kumahinom-duman ang maong panganin ng dapita. Sige, magsamok-samok na sa tas kapitan. Oh, sugod, Prinsip. Ay, salamat. Nari ka sa gate. Ibalik naman kong jote. Nagaling yung tao. Doon naman sab ko ni parte din eh. Oh, boss. Ayo. Ni anak ka, Bilche. Ay, pastilan. Nabalaka ko nimo eh. Dindo, dali. Oo, sikreto na. Gamay. Dito ko sa minteryo. Unya, naabdan ako sila si Johnny ug ang tumboy nga nanglimpis mo suliyo. Unya, May nabantayan ko nila. unsay imong nabantayan nila? Doon na sila gisusi sa upat ka musuliyo. Og sa upat ka pictures. Unsa? Nakuhaan ako sa video nga dito sila sa sud sa payak. Yung mga sab. Kap. Kapitan. Nalami pangutan, ha? Kapoy. Bahin sa unsa man na. Bahin sa mga musilyo sa minteryo. Ang Unsa man ang bahin ini. gaya rin aka. Ay, ikalay pasabot ba, mikmik, be? Kuan, Kap. Ganahan lang ning mahibaw, Kap, bakon. Asa makontak ang pamilya ining Scholastica Amador. Hey! Kap, uy. Scholastica Amador. Og si Kuan Kap, Cleophie Alquera. Oh. Anong nanguta naman mo? Bahin na nila. May problema ba sa ilang mga lubnganan? Okay, mga kalusanos, mga kapalowers, sige dapat ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon asinuwat ni Generica Bidad. Pobreng dato, papalihog day ko no, og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.